Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Handumanan So Sa Ka Awit. Maying adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mick. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. Ano ba daw sayang taagi ka doon? Mau kining sa kalalaki nga taga Guadalupe, Cebu City. Ang nga matatampo, nagdasangan nga. Mick. Meg, first day's klase ni mo ugma. Pagtarong ba yain taon dong? Dako na kag edad pero fourth year high school ka pa. Tungod anang imong pagkabadlungon. Saan man ako pagpabadlong nga, wa magani ko'y kaila sa eskwelahan? Kay gibalin ko ni mo glang eskwelahan? Kung di ti ka ibalhin, di mawa ang imong pagkabadlungon. Di ka mauwaw ha? Dako na kag edad pero ang imong mga classmate bata pa. O lagi ma. Kaya sa tsong maestra, oy. Ngayon naman magsugod ayan ng klase para makauli na ko. Puya, yun, siya paabot nga itong maestra, oy. Good morning, class. I'm your teacher, Helen. Ayay, murag strict na magnaw ni maestra, ha? Aw, di gid ka makapabadlong, ana. Bay kay siktahon ka ang yung maestra ka. Lagi ay, mura siya init og upir mi. Gamayng sayo, masuko na yun. Guwang daga siguro. Maugid siguro. Uyapin lang, makuyab ka. O, di na usigig kasuko. Oh, di lang yun siya pabangbuang bay. Hi, ma'am. Bye, ma'am. Bye. Mick, ayaw sag pauli. Mag-istorya o na ta. Nga naman, ma'am. Dako ka na og edad. Pero gamay kayo ka og score sa mga quiz. O sa may problema nimo? Maminaw ba gyud ka kung mag-discuss na ko? Maminaw man, ma'am. Di lang masuod sa akong utok, ma'am. Tungod kay dili ka interesado. Kung gusto kag yung makapasar, paningkamot. Ayaw ko hatagig kag may grado. Oh, ma'am. Unsa ko'y bubalhin ka? Ibalin ko lang yung eskwelahan mo, eh. Di ko ganahan sa maestra, eh. Mura man ko gikontrahan. Kamabaw baya ni mo katarungan, Mick. Pagpuyo, oy. Tinuod ba sa nagisultis imong maestra ba? Paningkamot, buhata unsay angay nimong buhaton para makaton ka. Ma, Unsa? Gusto kang magpa-tutor nako? unta, ma'am. Gusto kong makaton. Busy ko nga pagkatao, Mick. Aw, sige na lang, ma'am. Pasensya sa pagsamok. Okay, sige. Gahinanti ka og sa kabuhan. Og kinahanglan nga mag-focus ka gyud. Kasabot? Salamat, ma'am. Oh, mag-focus good ko, ma'am. Promise. Wow! Very good, Mick. Grabe imong improvement, anak. Oh, ma. May mo tudlo si Ma'am Helen. Strict na siya, pero dili maldita. O nakaunaw na gani ko mga. Mamawi unya ko niya. Unya, unsa may plano? Salamat sa pag-treat mo na ako og dinner, ha? O isa pa yan, ma'am. Nabusog ra ka, ma'am.
Kaayo. May gani kay nisubotay mong uyabam nga i-treat ti ka karon. Uyab? Nag-joke ka ba? Ha? Wa man, ma'am. Mick, mahimo ba? Stop calling me ma'am kay wata sa eskwelahan. Okay, ma'am. Ay. Helen. Just call me Helen. Okay, Helen. So, wa di kay uyab? Kaning idara? Naapa di ay manguyaban ni. Ngano wa man? Guwapa ka. O strict ka, pero naibaw ko nga buutan ka. O interesado ko, ma'am. Interesado ko maibaw kung noon sa pay akong maibawaan gikan nimo. Dako na kong edad, Mick. Ngano man eh. Di man na mo maper, ma'am. Hatagi lang kong chance. Dili ko. Helen. Tiguang na ko, Mick. Og maestra pagid ko nimo. Wa ko'y labot. Kung mamanday na itumong nimo, mas maayo pag maglikay na latas usag-usa, Mick. Po. Karon nga mag-college na kanak. Adto ka puyo sa syudad ha. Mag-boarding house na lang ka aron di na ka mag-uli-uli dinis ato. O, ma. Kinahanglan nga makamao na kang muatiman sa imong kaugalingon. Kay wa na ra ba ko para buluto nimo ug magsunod sa imong agi. O, ma. Bilib ko sa imong pagka-independent, Nick. Salamat, Regine. Abi ni mo, ganahan ko ng mga lalaki nga parehas ni mo. So, ganahan din ka na ako? Kaayo. Parehas ta. Nakagusto sa gay ko nimo, Regine. Unang adlaw pa lang sa atong klase, ikaw na akong nagustuhan. So, unsa may dugayan na to? Kita na. Nagka-o yung mong Regine, no? Niabot ako mong 2 years. Sa una ako na kay mauyabay, pila ra ka buwan. Di ka rin buabot ako sa katuig. Ha? Magkasinabot mong good mi bay sa hapit sa tanang butang. Maong di na nako siya usikan bay. Anya, bay, musta nung Boss Helen? Ang imong maestra. Wa naman ko'y balita niya bay. Og di na sa ko gustong magkita pa mi bay. Nasakitan ko siyang gibuhat. Pag-focus na ni Regine, bay. Mao gini akong buhaton bay. O gani, plano gani akong na pakaslan ako siya. Kana! Mo na gusto kong madungog. Pero saan ka ma-propose? Ha? Magpakasal na ta? O love, aron, di na ka mailog sa lain. Bisan pag dili pa ta kasado, di masagit ko maangkon sa lain. Ikaw ragid ang ako. Ikaw ka inuin, basig mailog unya ka sa lain gikan ako. Kana may di may tabo. Ikaw nang akong forever. Love, human ako sila gibalitaan bahin sa atong tanong magpakasal. Muani si Papa sa syudad, unya makig-dinner siya nato. May hinoon love. O magkaila-ila na gid mi sa imong papa. Kanusa man sila mo ani? Nalipay ko nga kaslunod ang yun ang akong anak. Ay kabalakot ito. Di na ako pasakitan si Regine. Bisag ka usa pa, wa gyud makapasakit nako si Mig. Pinangga kaayo ko niya. Oh, anak. Dili kay ako ray nagpangga nimo. Nagoy surprise nimo, anak. Unsa man na pa? Regine! Tita Helen! Tita! Tita, giving up na kay ko nimo. Labaw na gid in town ko. Og baong ni agid ko. Kaya dili pwedeng dili na ko maila-ila ang... Oh, Si Mig di ay tita.
Nick, akong paborito nga tita, si Tita Helen. Akong love. Mick, sorry. Sa tinuod lang, gimahayan ako ang akong gibuhat. Gipasagdan akong mawa ang akong gimahal. Mahal? Di ko mutuon niya na, Helen. Tuhoy ko. Mahal ti ka. Unyag mahal ko nimo. Unsa pa may purpose nga nisulti ka na ako, anak karon? Namasin ka? Nga di na ako ipadayon ang kasal? Mahal kay na ako si Regine. Ug di ko makakaog pasakit niya. Para lang sa usa ka tawo nga nagpasakit na ako sa una. Ang kuno nako, nga napay gamayng kirot sukad pagkakita nako balik ni Helen. Pero wa ni nako panumbalinga. Nag-focus na lang ko sa among relasyon ni Regine. Karon kasado nami. Ug kutob sa mahimo, mulikay ko ni Helen. Dawato na lang yun na ako nga naay mga tao nga igo rang mulabay sa atong kinabuhi ug magbilin og marka sa atong kasing-kasing. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen.